Mangunahan sa kahigalan, kung sa iyong atawa makapantayan ka. Kung lubag ka niya sa manong anawa, kaya sumuriyo ba matasabit niya. Si Jesus wa nagsusat, niyo sa katulpo, bisan usa ka kudlit, wala niya usba. Inuwa nagpantay sa ipapaulay, ingon nga kinaiya, tuwa sinaguka. Sugo ni Constantino, tuso ng Sabado, sa City sa Marso, mao ang pagbaylo. 321, kuha na si Kristo. Nagbantay sa Domingo, suko na sa tao. Si Jesus wa mag-usap, iusa ka tungko. Bisan usa ka kudlit, wala niya usman. Inuwa nagbantay sa ikapahulay, ingon nga kinaiya, tuwa sinaguka. At namusap ni Daniel, City 25, yunay usa ka tao, supat sa Ginoo. Ang iyang una-una, usbon ang balaod. Hasta sa panahon sa tabing halando, si Jesus wa nag-usap, niusa ka tungko. Bisan usa ka kudlit, wala niya usman. Pinuno ang nagbantay sa ipapahulay, ingon nga kinaiya, tuwa sinaguka.